Samda ng usa ka lalaki human gidunggab sa Purok 9, Barangay Tambakan sa Iligan City pasado alas 12 sa udto niadtong Sabado. Sumala sa kapulisan, nagtindog lang ang biktima kilid sa kalsada dihang gidunggab sa liog sa sospek nga gilayong miikyas. Gidala dayon ang biktima sa ospital ug anaa na sa maayong kahimtang. Gipangita na ang sospek. Padayon ang investigasyon sa insidente. Arestado ang usa ka babae human giguba ang bungbong sa balay sa iyang igagaw sa Barangay Palao sa Iligan City mag-alauna sa hapon niadtong Sabado. Sa investigasyon, giguba sa sospek ang bungbong nga gama sa kahoy pinaagi sa pagsumbag niini. Ginasuta pa sa kapulisan ang hinungdan sa insidente. Mag-atubang og kasong malicious mischief ang sospek nga wala na mihatag og pahayag. Siyam ka individual ang arestado human alegasyong nagpabuto og mga armas sa Mandulog Bridge sa Barangay Hinaplanon sa Iligan City Lunes sa buntag. 5 niini mga lalaki ug 4 ka mga babae. Sumala sa kapulisan, nakadawat sila og report nga dunay mga nagpabuto og armas sa lugar ug dayon nila kining girespondihan. Misulay og ikya sa mga sospek sakay sa usa ka pickup truck apan naharang gihapon sa kapulisan sa Barangay Santiago sa maong syudad. Narecover gikan kanila ang 2 ka pusil ug pipila ka bala. Mag-atubang og kasong illegal discharge of firearms, paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ug COMELEC gun ban ang mga sospek. Wala na sila mihatag og pahayag.